Maadjong morning guys! Grabe hugasan na rin nag-comeback. So anyway guys, garabis dahil to naanap yung bagong ideya. Kay bawa mo nga. Hoy, tarantog. Kay mata sa alauna. Isang siguro to. Gusto mo dede? Dalahin nag-ijahan ko. Ano guys? Gusto naman mo kabadyo na. Ay, sorry. Gusto naman mo kabadyo na. Pa man ko ka-guess. Kay bago lagi nila ideya. Gabi pa rin sa gibuhat. Di, agnita bu. Dugay na sila napakalma. Gusto dyan mo didi, magtutuwad ba? Ano sabi ng kakain? Ara din dyan tuwad, maadyo sa ang dughan. Pero ganyan, nakasabot ako sa gusto, nakatubag balik. Ang problema, kay ako na pili makatubag balik. Ingan ako na nakuha na saan ay pagtubag balik. After po ko oras, 4 na ako natubag, agkaroon na lasing ko. Pila na oras ang tuog. Kay ang problema lagi na matugaw ko, maglisod na ko og tubog balik. Wala nga. Nagbungag-bungag ko rin dyan. Naala pa may lakaw. Anyway guys, magluto rin ko rin ng pamahon ni Dalton. Rice, munggos, o chicken. Hanap pang ibalik. Kaya ganahan man siya dyan. Pero wala makik na pa ba chicken sa ref. Uwa, rice wala magmunggos. Problema lang mas munggos guys. Kaya arang kadugay ka adyo mo lata. So, di dyan mo lata. Kaya dapat dihan itong gilapuan na ano. Ganina, so ako nakatug. Pakno manday ko, krunto manday ko. Aso kay ba ka bro? Aso ko kana na. Sige rin ako gani nagtanaw og kananay sa lida. Kay nagsuway man ko free trial sa Netflix. Grabe man daghan sa lida di ano. Na so ni Jo, sa i-cancel man ni Jo within pila ka adlaw 5 days na siguro ko 7 days. So da guys, munggos guys, 40 na ni. Wala di karaghan na 40 na ni. Di na ihurot nga na. Kaya das ni Agi ang ihurot ararat ng daghana. Asa ni unahon ning idang pagtakang dyan hati wasag ang hugason. Kay dugay mo gud ni mata, madyo nang sige pang hugas, sige na pud kaluto. Butangan na lang po nag-rice ni arong ag-rice malata. Sana po ka kumu kaya arong good for 1 day or sometimes 1.5 day. Ano sa ton? Sa una guys ha, kami kay gagmay kay garang bulan kay lugaw. Magluto ko kung pamahaw. Diya kay pagtanaw pa nas ref. Wala man dai may itlog. Tagdira kay mulakawan mi karon. Mag-grocery na lang mapudmi ka na mga basic needs kay gusto ko musuway ka na mag-grocery kung bulto ba sa ang budget yung buwan. Musuway ko nga na. Pero gamay ra mo ang freezer. Gusto dyan mas hindi. Hindi dyan mahimo. Agarang palitan nga mga bulto katurang mga sabon, hugas ay plato, shampoo. Pero mga sudan, doon raman ang pumis merkado. Kaya dapat na nag-request nga, floor, pagkuan floor. Grocery, dahol ko na po. Iman dyan kas wala ko'y mahul, kayo kung lakaw ni, gamay rami ang mapalit. Sa kuan, sa kananay tindahan dyan, daghan mapalit. Itlog, naraman. So, magtak ang pupus para ang mga kay. Arong, makakain ko na gusto mo ng lakaw. Ang buhatan guys, kaya nang makatipid ko. Bultuho na po nagdangag. Pamahaw tama na sa hapon kay then pag mapanos pensig tak ang stress cooker ang kuryente dahil kasagam kuryente abot rin 5 mil hindi not manakaw na kung saan mali para makatikin ha kas ang na lang nagdungag dyan ay sahay ma-short nilipindi lagi sa daan mo sige lang magsabot og diet huwag ka sa diet nga nahita po magdungag may utrog ma-short kay sa ay nga effective jagang kubuhat kay nga kay ilimang ka among bill daslas na ibuto 5 mil nahimo kung 3 mil di ba makatipid og 2 mil oh nala koy pang palit og unsay kuandas bay kinahanglan nga na rami magdungag pinay nga na ingon na ra do sa saba diha to kay happy ako kaya nga karot din dalto na milit era na magutong lata atong ang gikuan bisa budari. Diba sige toothbrush para rin ng orange ha? Nalala pa rin. Ha? Panagsara?
Prunte. Dapat lagi prunta ko na. Tagdarami kayo maligom pa. Karoon pa ko kahilang demong. Hindi ko kapanihapon gari eh. Ito kay gaan naghagti dyan ron. Which is good. Kaya nga no, nagkaan mo po ko pagka alas 3. Ug snack nga. Luto, jutang gi-snack. Pare sa nagkapadas o. Tanan na ay di ko. Kapadas ba nga gibutang sardinas. Nagtala ko sa balagapon. Makakita ko ang sangbot pasabot. Mao din nabusog ko gabi. Ako kapanihapon. Oh! Oh! Lagi! Hugas pas na na uy. Ilo pas na na sa lababo, uy. Nagbrush pas na na sa lababo. Oh. Ano sa buka? Ano ma? What is going on? Why are you crying? Are you okay? Ah! What happened? Iijo na siya, uy. Ato sa kay hugang lababo. Hugag lababo. Ano sa? Nan, kadihag mo guys, injag nan. Nan, bugos na siya nan. Nagbrush pa ko sa lababo. Nan? Oy! Ngano na ba? Ngano? Mag-init pa kong tubig. Lagi din na! Good morning! Anong sabaan? Sige panawag. Baklay-baklay na po ka? Good morning! Sige, ito papansin guys. Yung Dalton, oh. Sige, papansin, oh. Labrang gawas dyan nga mamutan, oh, pod. Hello, mula ka wanas tatay. Sa Diyos tatay, uglakaw. Hi! Good morning! Come to nanay, dali! Come to nanay! Dali! Ano ninyo, guys? Tawanan pa kaadyo. Dali! Dahil kas, anak alakang sa gatulo. Sus, ara dyan dyan lipada, oy. Pero kamo ka na mula ko lang kayo nga nari abat-abat. Uy, mabitik ka na ni board. Nabitik na lagi. Sa ating kuhaan nga, nabitik na. Yeah. Nabitik na hinoon. Ihilabtunan man na ng cord sa power bank lagi. Good morning sa nila ko. Good morning. Ngit-ngit man to. Ang kalamdagan ko. Kaya makita nila lagi mga gwapo. Good morning, guys! Hi! Hi, guys! Come on, kami interact, oh. Hi, guys! Kuhaan pag-cellphone. Kuhaan pag-cellphone. Hi, guys! What about this one? You want to drink milk? Milk. Sarap. Sayang magod kayo din sa hot doon. Bago pa nang gitimpla, mga 10 minutes pa. Hindi pa, kuhaan ba, painit. Kuto-kuto, kunuhay og sa mga dagto pa. Aga ko dito ko ka pa mainit, guys, kaya pamugano. Hindi makugtambo ining mata na hinigbakod na jadi man sa pwede im nanog anything nga na ay flavor, Milo ron milk, water agad dyan, water mo na hindi ko kakuan maka pangapi ko after an hour pa. After an hour dyan kay di naman ko ganahan kay wala may gana hinuon mo nang magawas ko numi. O tanawag atong weather sa gawas. Oh, grabing ka. Ngiob gauwan man ton. Ara kusog aguwan ganina pero karon ning hinay na pero na gihapon inday-inday. Tano. Tugnaw guys basta January pero daw to nagkarong singot. Nandun ko sa una December January arang tugnaw miskwela ko sa una magjakit ko. Pandong og daw saging. Wa mami sa una padung. Pero lisura lagi pandong ra mig saging. Daw kusog kaadyo ara jud basa amo na magbaon na lang sanina. Kustog silupin nagamang bag. Nay silupin, wa silupin. Wah, maning kamot nga di mabasa kay. Ug mabasa aw, di pa ka eskwela. Da toy kas abasagang libro ug papel. Ara dyan ang hilak. Pero nakakuan naman po. Nakagit over naman po. Ang tanang problema mulabay ra, mo nang dila man dinato palabian ug dibdib kay na iban malabian bitaw nga di nila makaya. Mao na man gitubok. So, ginato pa ko ana mulabay ra sa problema. Di man ayog problema nimo karon. Hangtod-hangtod na jadi mo problema kay siyempre pangitaan mo pud mo solusyon. Pero mulaway ra na. Tono. Ag kami gani guys, abi gani na mo di maka-survive sa among mga pagsubok dihas 2023. Pero tanawa karon 2024 na naka-survive.
Salamat sa Ginoo. Grasya sa Ginoo nakasurvive. So mula bay ra gid tanan aha dinang kanang testimony. Nagbabay-babay jud iring. Hi guys. Tara, hi to. Dito. Hi guys. Very good ko guys. Nagbuhat ko sang tatay dere guys kaya ang gisugo papalit og kanang itlog. Unsa kuan kanang mineral kay gaman na lang mineral iligo ni Dalton unsa liguon mo gihapon ni naho. Bahala og bugnaw kay arong maanad si Jad kaligo kay mahimong kandingin. Oh, baw oy parang Dalton mo ra mag-uy bugnaw kay isa ka ra bugnaw wag irkon magsingot man. Nga ng mga bata kay pa man regulate ilang temperature. Kago sala jump sala. Jump in the morning. Ayo kapit sit na. Tako ta sud ta kay maanad ka sige kugos. Ta. Oh, panagsara ma dyan ikugusin guys. Matimingan laman sa vlog. Nagikugus-kugus. Pero, hindi, may mag-vlog. Sus, dari na magbubalitok. Mapitong hanitin na dyan maglakaw-lakaw dari sa idang abatan. Hanitin na ni maglakaw-lakaw kay. Ara ni pasagdan dani. Kaya ma, dumore buhat. Dagan po ko yung mga racket.